Sa buhi pa si Jesus, naghatag na siya katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wa pa ni niya buhata, ang una niyang gibuhat kadtong gi-multiply niya ang pagkaon, tong lima ka pan nga nakabusog sa 5,000 katawo. Karon pag panguli na nila ang mga tinunan, nangahadlok kay kusog kaayong bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Jesus nga wa mo sakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Jesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sa na dihang dapita sa na Silot, sa na Silot, Salot ba na? Silot. Oh, na. Nao na tog mabalik pa ba mo dinhing buhi? Bisag way bawod. Ang pagtulunan ni Jesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kun naa tay connection ngadto niya, way problema nga dili masulbad ug dili sa gyud ta mahadlok og mga problema, kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok. Basta naa lang tay connection sa Ginoo, kana bang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo? Nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw diha sa inyong balay ron? Ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sarong misa, ang ako sang homily, naa say nikugi og butang diha sa TikTok. Mo nang ako hinuon naa na lang sa noon kong TikToker. Atod pas mga anang magpa-picture na ako usahay anas mga malls, hala, mao man ni ang pari nga TikToker. Nako, sa naman hinuon ako naman oy nag-TikTok ani nga wa man gani ko ngiko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon nato sa Ginoo? Kutob lang ta ng pag-view diha sa atong mga homily? Kanang maingon dayon, "Father, imong homily nanay millions ka view, ni viral na ka, Father." Kana mo atong ilhon nga maitag relasyon? Kanang magsigig ingon nga, "Father, follower biya gyud ko nimo," mo na atong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo? Posible na iniduol nako karon bag-o, ingon siya, "Father, magpa-picture ko nimo niya." Samtang nagposing mi diri siya, "Makigstorya niya ako nimo ha." Niya pag human nag-istorya nami, ingon siya, "Usa ka buwan pa kong ni-follow nimo, Father, pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo." Kuha na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Nga niingon siya nga, "Ang ako lang jud nakuanan, Father, nanindutan kay naigo gyud ko nimo, nakaingon jud kong sakit sad ang kamatuoran da." Siya ang pulong sa Ginoo ba imong gipasabot nga naigo kayo ko og nausab jud ko, Father, daghan ko rog kausaban nga nindot kayo, pero niagi gyud ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Mao to ang ako siyang gi-congratulate nako, "Sige, padayon, kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka nya, ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo." Unsa man ning maayong relasyon sa Ginoo, mga igsoon? Kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiya sa Ginoo, nga mao ang number one nga gibuhat ni Kristo, mao man ang pagsangyaw gyud sa Maayong Balita, sigig sangyaw. Na busy kay sila sa mga buluhaton, sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag nato personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod, mura bag tigpakaon. Nahimo silang murag mga ginikanan ngadto sa katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo ug ang Hudiyo ug mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pagampo ug sa pagsangyaw sa Maayong Balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern mao na gyud ang pagampo ug ang pagsangyaw sa Maayong Balita. Dili ang pagpangitag pagkaon, secondary ra na. Kamo ron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pagampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili ay secondary ra na. Ang akong gibuhat gyud, dupa-dupa aron makakolekta. Kwarta lang gyapon. Dili na mao, secondary ra gyapon eh. Ang pagampo, ang pagpakig-istorya o ang pagpaminaw sa Ginoo. Kay di ko na buhaton, wa ko'y mahimo dinhi sa parokya. Wa ko'y ikahatag nga maayo. Nganuan, ang Ginoo ra may maayo. Muna, inig-ingos Ginoo, pamaligyag slot, baligya dayon. Nya unsa may Maayong Balita ni nga kung mopalit mog slot, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Ah, sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slot. Nya human imo sang silingan, ingna tiksi ba, nga gusto ka malipay, palit og slot. Ah, tanawa, di ba? Malipayon. Tanawa ng sigig dawat og sweldo, nga wa gyud mo palit og slot. Sige lang yapong kutkots o. Sus, kakuwang aning sweldo ha. Mao gyud na ila. Kuwang, kuwang. Tanawa ng sigig palit og slot, sama nang muduol nga rin ako. Moingon gid sila, "Father, lipay kay ko nga nakapalit og slot." Pero diha say ambot tinarong baka tong iya. Gisugat ko diha tubang nga simbahan. Ingon ni siya, "Father, usa ko tigpalit ni mog slot." Nako, kinsa may imungan sa secret ra na, Father. Ang sige ra jud kog palit ni mog slot. Ako may noon. Siya, "Father, kuwangan lagi ang tuition sa kong anak karon, pwede manghangyo ko ni mog kwarta. Total sige bitaw kog palit ni mog slot." Tanaw ko sa naong ba ko, dili ba gani, unsa gani siya, duda man ko ani. Mo to akong giingnan, isuwat lang ang imong gusto nya, butangi og mga supporting documents, nya human butangi imongan, kay amo pa man nang ipa-investigate sa among in charge. Ah, mao ba, Father? Oh, sa sige sige, Father, next time na lang ako. Ah, duda ko ato, murag lain tada. Ah, kamao sa siya mahimog introduction. Dili unta ta magsigig pangitag kwarta sama aning ato mga scammer karon. Hasta akungan gamito na diha sa ilang pagpangilad sa mga tao nga mura kunuhay silag ako, nya lain og GCash number, lain og ngan, nya human magpakaaroning nun nga akong sekretary, nya human di ay pangilad. Ayaw na ninyo buhata, ayaw pangitaa ang kwarta. Ampo og pagsangyaw sa Maayong Balita, ang Maayong Balita sa gugma, sa pag-alagad, sa pagkamatinud tinud-anon, dili ang pagpamakak, ang Maayong Balita sa pagtinabangay na. Salamat sa atong namalit og slots. Tagaan na sa tamurog update sa atong. SBF DAG as of yesterday, nahalina na ta og 15,424 ka slots. Oh, pakpak. Unya sa ato sang special slot nga GPHJ slot para sa atong pista, ang atong halin as of yesterday, 22,194 slots na. Ah, pakpak yapon. Pero katunga pa biya ni siya sa atong halinonon karon ra ba ni kutob na 29, napay 22,806 ato ning paspasan ha. Nya ang nipunit sa atong, ang ning apil sa atong kuan kaning 10 slot challenge, niabot na og 62 katao. Oh, pakpakan na to ang naha sa kaning 10 slot challenge. Ug moabot nig daghan na, musamot gyud ni kadali kahurot. Pero dali ra ning mahurot ang atong GPHJ kung manghatag tang tanan og magbalik-balik og hatag para sa kaayuhan sa atong mga katawhan. Kani magong pagsaulog sa pista, makapalambo ni sa atong relasyon sa Ginoo. Mao na abaga ni nato. Wa ta dinhi magkuha og mga gitawag natog unsay nga na hermano, hermana nga murag special ba nga moangkon sa mga expenses. Kitang tanan mga parishioners online og ang territorial, kitay magtampo-tampo sa atong tag 100 pesos or more para atong gamiton sa pagsaulog sa pista. Kitang tanan maoy hermano og hermana, magpakita ta sa atong dakong gugma ug pasalamat sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer niining daghan kay mga grasyang gihatag nato kining atong mga kalambuan dinhi sa parokya ug sa mga lain nga mga kalambuan sa atong tibuok simbahan nga kita mo'y nakatampo, sama sa pagkatukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio, pagkadakong grasya alang sa Archdiocese sa Sugbo ug sa Pilipinas ug sa Asian countries nga naa na tay sentro nga replika gyud dito sa Our Lady of Fatima Kapilinya dito sa Fatima, Portugal. Kita ana mo'y nakatampo sa atong paghigugmaay pinaagi antong slot-slot. Mao na duna tay rason nga malipayon, pero di ta mo focus diha sa mga pagkaon, ampo gyud og relasyon sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag nato sa Salmo? "Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo." Kanus-a moabot ang iyang kaluoy? Kung kita nagsigig ampo, sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta.